the FM station of the National Nutrition Council in partnership with the provincial government of Lanao del Norte. DXNE 94.3 on Radyo, Kalambuan. Number one music station. DXNE 94.3. Kumusta, mga adlaw, kaninyong tanan. Welcome na usab diri sa itong panaguban sa itong programa nga magatud kaninyo sa mga balitang impormasyon live sa Facebook o live usab kita mga igala sa ito ang radio station. Og ato ang sa atong panag-uban diri sa atong programa sa radio, among ihatod kaninyo ang mga latest information, mga kaigsoonan. Ano magkauban karong taod-taod bang higala diri sa atong programa, mga kaigsoonan, ang ato apod nga usa sa mga abtik nga mayor diri sa atong probinsya sa Lanao del Norte, nunungan Mayor Marcos Mamay. Kay ako po excited po ko, mga kaigsoonan, sa kapaspas po sa ilang development diha sa lungsod sa nunungan. Isip usa mga higala sa gitan-aw sa atong provincial government nga lugar, no, gitawag nag Little Baguio, no, ang lungsod sa nunungan sa pagkakaroon mga higala gumikan kay daghan jud kay mga tourism potential bisan pa man nga naa ang pandemya, mga kaigsoonan. Apan nga to ang mga regional officials, ang uban pa nato nga mga official sa gobyerno kanunay yung nagbisita, no, diri sa to ang probinsya sa Lanao del Norte. Right now, anias linya, mga kaigsoonan, as promised, ang local chief executive sa lungsod sa nunungan gumikan kay daghan ng mga kabaguhan dito sa ibabaw, no? Atong gitawag nga Little Baguio o Lanao del Norte o diri sa Northern Mindanao. All right, so ato ang kuag update si nunungan Mayor Marcos Mamay, kabahin sa mga karihukan sa iyahapon nga lungsod. The same situation sa upan po ng mga kalusuran. Soon, ato pong pangutanon sila sa ilang mga diskarte, ilang mga development silang lugar. Mayor Marcos Mamay, may adlaw ka rin mo, Mayor. Welcome rin sa itong programa. Mayong adlaw, Sir Raul, o sa tanang viewers o mga tingpaminaw, mayong buntag sa tanan. Mayor, natanaw na ko sa Facebook post nga 15 na naghan na nanaka diha sa lungsod sa nunungan. Excited po kayo ko, Mayor. So definitely ang munisipyo karon taliwala nga naa ang COVID, padayon gihapon ang suporta especially sa agritourism development sa imuhang lungsod gumikan kay majority sa land area sa imuhang lungsod sa nunungan devoted man gid sa agriculture productivity. And right now adto kita nga paspas gyud ang pagdisog po diha, Mayor, sa imong lungsod. Yes, Sir Raul, no? Despite pandemic, so pada yung gihapon na itong development sa nunungan, bahay tungudan yung particularly sa Nunungan Lake, eh, maumanggod na ang mahimong trademark sa nunungan. So actually, daghan kita mga activity, daghan kita mga potentials nga nasa nunungan wherein mo na itong binadevelop karon. So to mention some, na tayo tulo ka lakes, upat ka waterfalls o lima ka cave. Then ka na pong atong wild berries or raspberry, lagiyawat na tawag sa Maranao, wherein mo na ang na-feature sa nagkalain-lain nga network nationwide. So mo na ito gina-focus kay soon kita ang possible nga mamahimong wild berries capital sa Philippines. So mo na ito isa po na gina-develop. So butangan na tayo muna ito na siyang wild berries park sa atong butangan diha. Then ato pong Mount Inayawan Range Natural Park nga isya nominated ona atong isa pong itutukan wherein annually na tay regular nga mountain climbing Luzon Bisaya Mindanao na. So tapik camping diha nga mahita po. So actually tegan kayo pinaka potential sa ang nunungan when it comes sa ecotourism sa Lanao del Norte. So I hope nga mamahimo nga tourism hub kita sa Lanao del Norte. Akon kita, Mayor, nga ang picking ba kaning ras kaning imong gingon nga wild berries, very exciting at the same time. Daghan ang gusto yung mulaag kay mo aktual po sila og pamitas anang imuhang wild berries diya. Right now ba, Mayor, when we talk about naa naman ang karsada, pero kining gitawag mobility, masakyan sa ibabaw, unsa may kuana na, unsa may availability, Mayor Mamay, sir? Actually, sir, no, kana tong Lunungan Lake accessible na. Although dili sa totally
concrete, pero gamay na lang ang kulang. Pero accessible man, maayama kayo, di makagamit sila sa ilang sakyanan. Ah, okay. Then at the same time, na may nakaantabay ng mga sakyanan na tayo shuttle bus na apod kay katong L300 ang shuttle o nakaantabay diha sa kuwan, nagbutang man mig tent diha sa Kapatagan sa may police station nga substation MPS na nanunungan diha sa Kapatagan. Okay. So diha na namo i-cater katong amo mga turista. So diha na sila mag-book lang sila. Then tanan na nala dito ang environmental fee o katong sa kuwan na sa ilang sakyanan nga pero noon. So that is I think 250 pesos apil lang environmental fee. So masuruyan na nimo tanang potensya sa nanungan. I forgot no, isa po sa atong talanon diya katong atong PIA nga soil katong pula bitaw na di get together po sa nanungan sa may barangay Ribokon. Isa po na sa talanon dito. So package na namong tour. Ang first nila atuan is katong soil clear katong pula. Then ikaduha dito na po siya sa barangay Inayawan katong Mount Inayawan Rich Natural Park. Ikatulo sa Wild Beeries, din dito na sila sa lake. Yung katong atong upat na waterfalls o lima ka-cage, soon to kuan pa, open pa, kay ongoing pa ang atong kuan, development sa dalan. It's high time karong summer kay murag kining Wild Beeries, mas mo daghan gud siya during summertime. So, at least ang kanang information mayor, guided ang atong gusto nga musaka because kaning panahon sa pandemic mas nindot man gyud kaning mo-engage sa nature, no? So I anticipate nga daghan gyud po ng musaka, and I saw a lot of people, especially mga government officials, mayor nga nanaka na og nalipay sa ilang pagsaka sa nunungan recently. Galing ato ang nalisdan the regional ang itong regional director sa Department of Tourism, Misaka gyud sa nunungan, mayor, and other personalities. Kinsa pa, mayor, ang mga latest nga mga nakalaag diha karong panahuna sa lungsod sa nunungan? Actually, sir, no, pasalamat kita. Actually, daghan kay mga personalities na sila ICOS nga nagbisita sa ato sa nunungan lake. Isa na to, so, as what you have mentioned, si regional director ng Department of Tourism, si Ma'am May, sa Banyang Chuan. Ikaduha, katong sa Minda, representative ni Secretary Peñol, isa ka dito, din ang NHA, kaya actually namang i-plan diyan ang 25 million worth nga national housing, diha gyud pun sa nunungan lake, kay priority na to katong gikuha na to, girelocate na to nga floating houses, silang priority nga ma-occupy ato. So then, actually, dahil kaya itong mga bisita sa Raul, recently dito, kaya po si Sir Lindon, nagbisita siya, where ina-amil siya. Sa atmosphere dito sa lake. Then, daghan pa ang atong National Commission on Muslim Filipinos, representative ni Secretary Pangarungan, si Director Pusani Digurugungan, along with his wife, na kuyog sila, ugay ang mga kauban by sa validation, update lang po sa nunungan lake, kaya daghan kasi mga plano po. Yun ang atong mga developer, no, dito sa Davao, ito po sila, nag-present sila sa ilang development plans sa nunungan, ato akong gimension nga part na ito, kato magbutang sila ang mga zipline. Mag-cross ang lake. O kato na ang palibot ang lake, ang cable car. Then, kanang karoon, plane pa karoon ang kanang sa itong lake. Kay, in fact, nag-invite na ta o mga landscaper, developer, designer, kaya na sila plano nga ibutang diha. So, dugang pa itong pulo ka floating restaurant nga itong ituko diha sa lake. Nunot nining development nga ongoing or naka-pipeline, mayor, or kanang mga proposed nga mga development, ang gi-insure as mentioned by Second District Congressman Abdullah Babi de Maporo nga kanang protected area definitely di gyud na matandog sa development, mayor. Unsa una pag diskarte, mayor, nga i-preserve gyud ang syempre kanang area nga gi-kuan nato giprotektahan diha sa lungsod sa nunungan, being the only area nga nabilin diri sa ato siguro Northern Mindanao nga dunay pinakadako nga nagpabilin nga kalasangan sa ato ang rehiyon. So as to the status sa atong classification sa Yuta de Raul, no, aside sa katong protected area nga currently more than 4,000 hectares, then timberland ang uban, and pipila lang ang E&D, alienable. Then, actually, salamat po kita kay makatabang na sa pagprotekta sa atong kalasangan o particularly diha sa nunungan gyud mismo. Kaya knowing ang nunungan ang magpustes o the largest land area sa Tibuok Lanao del Norte,
The Last Frontier mao na po'y kabagla o kalasangan kung hindi ako na makatabag sa atong ecosystem, sa atong environment. So anyway, wala may problema sa atong existing mga klase karon kay for wala pa man na pag-protected niya, although that is timberland. So anyway, wala may problema whatever that ano status sa yuta kay makatabang mong po na pag-protect sa atong kalibutan. Oh yes. Okay, sa atong environment. So hopefully we will be able to realize katong tanan nga mga plano nato diya sa Nunungan Lake. So with the help sa ating mga provincial leaders, mana I would like also to take this opportunity na pasalamatan si Governor Angin Jebra sa Dimapuro sa atong duha ka congressmen, Abdullah Dimapuro, Vitaly Dimapuro. Tungkol sa ilang mga initiative, labi na tang Governor Angin Jebra sa Dimapuro nga i-focus nila karon ang nunungan pag-develop after sa magsaysay. Tumaw na ilang itutukan karon ang nunungan because of its potential na mahimong tourism hub sa Lanao del Norte. Mayor, unsay feedback sa imong mga residente because kana lang inisyatibo kay nimo nga street light nimo diha nga gamit solar for the meantime, but obviously nakapasiga, nakapanindot gyud sa imuhang highway, and obviously nakapatabang labi gyud sa pagpatunhay sa peace and order situation. Unsa may mga reaction sa imong mga residente sa inisyatibo nga gihimo ni Mayor Marcos Mamay? Unsa may feedback nila, Mayor, during sa mga focus dialogue, mga kuan ninyo assembly? Mobile lagi na Sir Raul, no, walay hundang o walay katapusang pasalamat sa atong mga constituent tungkol sa nagkadaghan countless nga mga project nga natong ma-implement sa tunungan. Ay isa na dito ang mga anak kanayong gimission nga solar electrification street lights nga wherein ang nakitira na tulo o pat ka barangay. So na po ihatag na po nga isumpay na po na to until maabot siya sa Nunungan Lake. So talking about sa anong electrification no, sa nakakuha na mag-line up sa 2021 karoon nga year about sa karang electrification nga ipaabot dito sa Nunungan Lake. So that is amounted to 35 million as promised by Congressman Abdullah Dimapuro. So hopefully ma-realize na siya. Talagang salamat. Kabayan siya katong mga reaction sa atong mga constituents. Mula akong gingon ganina, walay gundang pasalamat, walay katapusan. Dang pasalamat tungo sa di maihap ng mga project na atong na-implement niya sa Nunungan. So, particularly sa Peace and Order, mula akong gingon, magpuyog ang peace o ang development. Kaya walay mahitabo nga peace and order kung walay development. Likewise, more yapon, walay development kung walay peace and order. Walay peace and order kung walay development, magkuyog ang duha. So, mga itong himuhat, nag-develop na ito, unang-una isang kalsada. So, after realizing itong 900 million worth of concreting sa National Road from Sapa to Nunungan, down to Sultan ng Dimapuro, next. Okay, so, atong balikan si Mayor Marcos Mamay, mga higala kay 900 million mga kaigsunan during sa administration karon administration ng Presidente Rodrigo Roa Duterte uban mga higala sa pagtabang. So Mayor, kanang circumferential road definitely nakabenepisyo ana not only Nunungan, Mayor, right? Yes, sama na putol mga ratong kuan. Oh. Okay, ako lang pa dayon, no? Katong after realizing katong worth 900 million of concrete sa National Road from sa Patunungan down to Sultan de Gadimapuro, mao na ang dako kay nakakontribute sa development sa Nunungan at tungkol kay after realizing that, nisunod na dayon ang Peace and Order nga, no? Tungkol kay naka una-una silag maayong negosyo. Parehan ng mga ang Nunungan Manggod is natag as Rido Capital sa Lanao del Norte. Tumuna na ni Kamot kita si Jugi Sublan na itong politika para kahit paano ma-realize na ito mahundang ang mga maong Rido and nahimo mahuna culture. So muna na ni Kamot kita. So karon pagka ma-realize na nga kalsada ang gibot karon sa mga katawan ilang mga isurindir na lang nila ilang mga pusil ang ubali maligya magani gihimong capitalization. So na malit silang mapayang-payang ka ng pamasayro, so nabuhi sila. So, at least ka nang ilang panginabuhian, nakahatag sa ilang guide, nga di na sila magbuhatog dautan, mag-resort into mga rido-rido, kaya otherwise, kung wala nang buhaton, mahundang na ilang negosyo, kaya di na sila kagawas. So, mo nakaroon nga, hopefully, na ang atong rido, nagkawala na. And saka itong mga dinagkong mga rido, mga family feud, nasito na along with the support sa atong
provincial leaders ng ipanguluhan ni Governor Angking Kimbra sa Dimaporo. I saw mga virtual meetings po ni mo karon mayor with GCI. Ako nakita po ang reaction o ang eagerness sa mga nunungan niyan o ilahang pagkamangha ba sa transformation sa lungsod sa nunungan. Sa reaction ni mo, Mayor? Actually, no, pasalamat po din ako sa nagkalain-lain ng mga stakeholders, mga organizations or mga agencies nang nagsupport din sa mga isa na diyang GCI o ang atong mga akadim na diha ang ICI under the proprietorship ni Sir Ladi Tabanao o nga diha kami si Philip Bros sa DILG na kanunay nag-tap sa mga national line agencies para makasuporta sa nunungan. So, dagang salamat kayo sa ila. So, mani, gibuhat na mo ang virtual forum para di sa ma-deprive ang ating mga constituent nga na nasa line-line nga nasod. Kasi, patuloy, dagang kayo diyan sa Saudi Arabia, pero ma-film na to, ma-observe na to, every time na tayo virtual forum, kaya mag-online na sila. Karoon lang siguro nga Ramadan, tayo may katong second forum, nga nahitabo kay Ramadan Manggol, so ang uban dili kay sila maka-online. So hopefully after this Ramadan, we'll be able to have another virtual meeting or forum. So ako na feel na ito ang ilang sincerity. Ang pag-support sa ato ang administration, kasalamat magani sila nga nakita na ang development sa nunungan. So mato, nag-open me o mga pangutana kung sa ang ilang pangutana kabahin sa nunungan. So mostly ang ilang pangutana kabayan siya sa itong mga possible nga mga business nga pwede sila maka-engage kung pananglitan magani umubalik sila sa nunungan. So, malang ito pag namo, given its resources, di hata makakog idea kung sino mga possible nga mga business nga pwede putap dyan sa nunungan. Tungkol sa kadaghan po nga potential sa dyan sa nunungan. Then, ang pinakadakong factor is ang accessibility, Manggod. Once nga accessible ang lugar, so daghan ka tayong maayong plano nga mga business. Knowing ang nunungan, Manggod, purely agriculture, so nakapati idugang diha ang mga talanaon o uban pa mga activity nga possible nga makaunaw na sila dagan nga negosyo. Akong na-notice, Mayor, nga the same with Gov Angging, doon na gud siya ay estilo sa leadership or panggobyerno nga two-way ba, consultative, two-way communication. Ako nakita po din mo, Mayor, nga or mo po ni feedback sa imuha mga katawhan sa imong munisipyo nga ikaw ba, murag challenge cultured governance, gud ang imo hanggi adopt nga mag benchmarking mangani ka sa uban ngon si doable sa imong munisipyo. So ingon ana ka open ang imong diskarte para sa imong munisipyo. As a matter of fact, kung dunay mga nindot sa ubang munisipyo, imo pa tanaon nga imo pong implement sa imong munisipyo. Ay sakto na si Raul, no. So being as an active local chief executive, kana akong ginabuhat ng more on benchmarking. Eh knowing na pag ano nga ang mangusya, kumbaga sa pag-eskwela nga magda-grade 1 pa lang, kay kabalo na ka insa to atong gisundan nga kabalo na taong sa ilang kwan, being deprived for the proficient development for past decades. So daghan kay pagbuhaton, dako kay na challenge ato ang governance karon sa karon ng panggobyerno sa atong administration. Mo na from time to time, ginatap na to ang mga national agency at the same time, nahimo na itong regular ini atong benchmarking sa nagkalain-lain ng munisipyo city para makita na ito kung sa'y mga kabaguan, kung sa'y naasa ilang possible nga magutang na ito sa nunungan. Na itong ginabuhat sa Raul. Alright, so nindot kayo na Mayor. And lastly, unsay imuhang, unsay ma-anticipate or malantaw sa unahan nga feature sa imong bagong munisipyo nga imong itukod sa nagbuntaog ipatong kuno nimo Mayor, asa na particular nga location ang bago proposed nga bagong municipal building sa Nunungan? Actually no, talking about sa ano, isa po na sa talanaon diya sa Nunungan, no, nalimot ko mention kani atong new government center worth 48 million nga gina-construct karon, currently gina-construct. So, nice kayo niya sa Raul, kay overlooking na siya sa nasya sa City of Bubong sa Barangay Abaga. Wherein, nice kayo. In fact, katong-atong groundbreaking, na dito si Governor o guban ng mga provincial leaders na to. So, na-amaze sila sa Katsaga, overlooking kita ni Mang Pangil Bay. So, pinaka-ideal na siya nga, pinaka-strategic na area para sa new government center sa Nunungan. So, isa po na sa Talano, which is the best, which is isa sa pinaka-the best sa Diri Salamat del Norte.
Lastly, Mayor, unsay message nimo labaligid sa mga nunungan niyan sa nagtan-aw na minaw karon sa ato ang programa, na minaw po sa imuhang statement. So sa mga nunungan niyan, no, ako lang siguro masulti ang pasalamat sa inyong support. So sa masakong giingon nga no matter how competent leader I am, without the cooperation sa mga constituent, I believe everything works in the future, nothing will happen. Walay mahitabo kung wala siya supporta. So nakita man po na ito ang ilang supporta sa itong governance sa nunungan. So dagang salamat. And then, ato lang siguro, no, knowing karong pandemic, ang pinaka-importante ang itong implement ang health protocol. Mm. Knowing nga karong mga nag-spread na, daghan na kayo, di na makontrol ang virus. So yun ito, disiplina lang ang pinaka-importante. Although nagpanayon kita sa atong pag-promote sa turismo, di man malikaya, di man ito mapungan nga, dagka kay mo sa kasanunungan. Mm. So, ana lang, health protocol lang yun. Bantay lang, mag-mask, tanan, face shield, para at least ma-implement na ito kung sa ano ang virus, so what is mandated by the law. So, ana lang siguro, no, sa itong mga BOS po, sa mga turista, ako lang i-mention, reiterate lang, na how to reach nunungan, particular nunungan lake, na raman sa kapatagan ng substation, sub-office or satellite office. At the same time, diha po na nga itong na-attend diha para sa itong turista ang pag-accommodate sa inyo na radya sa police station sa Kapatagan, kanang itong municipal police station sa Nunungan, substation gihapon, na diha sa gawas ang tent. So diha lang mo mag-inquire. So diha na tanan ang atong environmental fee, pero nung tanan. O ang atong shuttle bus, o L300 na gihapon diha para mo na masakyan ninyo pag ato sa Nunungan. O open na tanan ang Nunungan sa mga sakyan natin. Makasaka naman. Katulang siguro makita na makatungo sa sakyanan. Mayor, thank you kaayo. More power and sa imuha mga undertaking sa imuha munisipyo. And of course, mga Nunungan yan. Dagan salamat. Sa talang viewers. Atong nabati mga igala, si Nunungan Mayor Marcos Mamay. Wala na tayong oras. Pagpanayin pa sa ito ang tulumanon. Once again, thank you very much sa inyuhang pagsunod sa ito ang programa. Gatod ka ninyo sa Provincial Government sa Lanao del Norte, pinag ni Provincial Governor Gob Angging Quebranza de Mamboro. Ako inyong alagad, Raul Dorias Dinapo. Dagang salamat sa inyong kanunay pagsunod sa ito ang mga balitang impormasyon. Maing adlaw, kaninyong tanan.